Mga nanag-iya sa mga floating o fixed cottages lakip na ang mga stalls daplin sa dagat sa Cordova gitagalan sa lokal nga gamhanan hangtod Oktubre 5 nga voluntaryong muguba nini. Provincial government o Cordova LGU mihatag og financial assistance sa mga apektadong magpapatigayon lakip na sa mga bangkiro. Ano ang report? Kaganihang buntag, gisugda na ang pagpangapod-apod sa tag 10,000 pesos nga tseke gikan sa provincial government isip ayuda ngadto sa mga nanag-iya sa mga floating ug fixed cottages, mga stalls daplin sa dagat ug sa mga bangkero. Lakip sa mga mi-claim sa tseke ang 61 anyos nga si Marcela Berdon ug Maria Rebecca, 52 anyos, kinsa niadtong hinapos nga bahin pa lang sa Hulyo nakasugod og operate sa ilang mga floating cottage. 10,000 pa nasapi sa ako, ma'am niya. 200 ka ang gasto. Dako pa kay migbawion. Nya karon ay pa-close. Nya tagan ra mig 10,000 pod. Arkan gyud. Pulos mga tindera sa barangay Katarman ang duha ug naaghat paghimo og floating cottage. Human makita nga paspas ang paglambo sa patigayon sa floating cottage. Ibog mi badag ko nakita way hago nya nga mo hago be kasi paninda. Mao naabta na noon sa kuan di malas. Matod ni Perlito Mahinay, OIC MSWDO sa Cordova, nga ang mga nanag-iya og mga floating ug fixed cottages ug mga stalls daplin sa dagat makadawat og tag 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa provincial government ug 5,000 pesos sa lokal nga kagamhanan sa Cordova. Samtang ang mga bangkero makadawat og tag 5,000 pesos gikan sa provincial government ug laing 2,000 pesos gikan sa Cordova LGU. Kagahapon, human sa tigom, giapuran usab sila og tag 5 ka kilong bugas. Ang natagaan karon is ang floating fix, but dili pa kompleto pod ang fix. Nya karong hapon ang bangkero pod ang ihatag. Base sa data nga nahipo sa MSWDO Cordova, adunay 76 ka mga tag-iya sa mga floating cottage ug 58 ka mga tag-iya sa mga fixed cottage, 16 ka mga stalls ug 143 ka mga boat owners ug operators. Apan kaganiha, adunay nangabot nga wa maapil sa lista. Tamob din dili taga Cordova man ang mga owner sa cottages. So naran sila gipiyalan nga taga Cordova nga maoy mag-oversee sa ilang cottage. So, munang uban nga nasa lista na to wala maklaim ng cheque kay wala mismo ang tao nga nasa name sa atong payroll. Sa tigom kagahapon, uban ni Cebu Governor Gwen Garcia gipasabot sa gobernador kung nganong kinahanglan gayong hunungon ang operasyon sa mga floating o fixed cottages sa Cordova. Dili na nato ibalik katong kanhi. Kay kadtong nahitabo lang to on your own. Walay klaro nga plano. Walay klarong regulasyon. Misaad ang gobernador ug ang mayor nga aduna sila gihan-ay nga plano aron subling mulagsik ang turismo sa lungsod. Atong makagigugmaon ang atong kadagatan kay daghan tag isda. So kung dako pakita 4,000 ang atong area. No, so adto ta mangita tag laing lugar unya nga ato ang kabutangan nga walay madaot nga mga sigras kay mas mudaghan pa mutambok pa ang atong mga isda. Kaganiha, sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa Barangay Poblasyon o Katarman, mabantayang mingaw na ang dapit. Matod sa taga MSWDO, gitagalan na lang og duha ka semana ang mga nanag-iya og floating og fixed cottages lakip na ang mga nanag-iya og stalls dinhing dapita sa pagguba niini. Ug kun mapupos na ang duha ka semana ug dili pa nila kini maguba, ang lokal nga kagamhanan na ang muguba niini ug di sila mahatagan og dugang puhunan nga pangnegosyo. Sa pikas bahin, usa ka executive order usab ang gipagawa sa gobernador nga nagdili sa public swimming ug sa mga susamang kalihukan sulod sa 33 hectares diin mahimutang ang mga floating ug fixed cottage. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.